Sa kabaliton, gikatakda nga manumpa isip opisyal nga mayor sa Cebu City, si acting Cebu City Mayor Raymond Garcia, ugmang adlaw Oktubre 8, human sa iyang pag-file og COC. O bagkaha kubapiki sa oras basin sa adlaw nga Miyerkules Oktubre 9, tuig 2024. Kini subay usab sa hukom sa ombudsman din gidismiss si suspended Mayor Michael Rama sa government service. Gibutig usab nining kinahanglan na nining manumpa isip hingpit na nga mayor sa dakbayan subay sa direktiba sa Department of Interior and Local Government kon DILG mga kabumbo. Subay nini miduso ang kampo ni suspended Cebu City Mayor Michael Rama og petition for certiorari and prohibition sa Supreme Court aron pagsiguro nga dili maapektuhan ang iyang pagpare-elect pagka-mayor sa dakbayan sa Sugbo alang sa sunod nga eleksyon. Kung kahinumduman kaniadtong Oktubre 3 sa 2024, human sa pag-file og COC ni Mayor Michael Rama, ipagawas og hukom ang ombudsman sa dismissal o perpetual disqualification sa government service batok kag Mike Rama. Sayo sa samang adlaw, miduso kini siyang certificate of candidacy aron subling mapapili pagka-mayor sa Cebu City o iyang katandem no si acting Vice Mayor Dondon Hontiveros. Malipayon pa kini nga nagpa-interview sa mga sakop sa Tigbalita human sa pag-file niya og COC mga kabombo. Apan pagkahapon niya na nigawas aga desisyon sa ombudsman perpetual disqualification. Kaso ni nga nepotism nga gipasaka ni Inday Diyosa Chongbian Osmeña batok ni Mayor Michael Rama. Nag-ugat ang maoga kaso gubikan sa pag-hire sa duha ka mga igsoon ni Ma'am Malu Mandanat Rama nga asawa ni Mike Rama. Gikan pagka-job order kaniadto girenew na appointment nahimong kasual mga kabombo.